kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato. Kinsa wala nakabuhat og sala, diyang limbong makaplagan diya sa iyang baba, aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Kinsa sa diha nga siya gibugal-bugalan, wala mibalos sa pagbugal-bugal. Sa diha nga siya miantos, siya wala naghulga, apan mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kaniya nga nagahukom nga matarong. Kinsa sa iyang kaugalingon mipasaan sa atong mga sala diya sa iyang kaugalingong lawas diya sa kahoy, aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala mabuhi gayon ngadto sa pagkamatay, pinaagi sa kang kinsang mga sala kamo nadaan. Eli, lama sabachthani. Dili ania ang gugma, dili niya kita nahigugma sa Dios, apan nga siya nahigugma kanato, ug mipadala sa iyang anak aron mahimunghanad pasiguli alang sa atong mga sala. Kay talagsaon alang sa usa ka matarong nga tawo nga ang usa magpakamatay, apan basin pa alang sa usa ka maayong nga tawo may pipila nga mahas sa pagpakamatay. Apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato, samtang kita makasasala, si Kristo namatay alang kanato. Amahan, sa imong mga kamot ako magtugyan sa akong espiritu. Kayang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing dayon, pinaagi ni Jesucristo nga atong Ginoo. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, ug kana dili sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios, dili sa mga buhat, basin adunay tao nga magpasigay. Gibayra na sa Dios ang tanan mong kalapasan, pinaagi sa iyang dugo. Tuohi siya nga nagluwas nimo, paghinulsol, dawata si Jesus nga imong Dios ug manluluwas, ug maangkon mo ang kinabuhing walay katapusan, ug kalipay nga hilabihan dito unya sa langit.